Misaka ang kaso sa dengue sa Barangay Umapad, Dagbayan sa Mandawi. Subay niini, mas subsob karon ang gipahigayon nilang pagpanglimpyo o ang pagpahigayon sa misting operations. Si Brgy sa report. Gikan sa 47 ka mga kaso sa dengue, sukad Enero hangtod Setyembre 11 karong tuiga, gahapong adlaw Setyembre 23, niabot na kini sa 58 ka mga kaso. Gahapong adlaw sa Lunes, mipahigayon ang Barangay Health Center og teleconsult. Gihimo kini aron matagal ang mga bata nga mahilanat o mahatagan dayon sa saktong pagtagad. Matod ni Lucilin Mendoza Umolon, teleconsult in charge sa Umapad Barangay Health Center, 7 ka mga bata ang ilang gi-refer sa City Health Office aron mapaubo sa dengue test. Kasi ako sang isa sa doktor. Oya, ang doktor ra say mo reply nako, ako ra say mo butang sa among folder kung unsa iyang i-request sa CBC ba or unsa iyang matan-aw. Gipasabot ni Arlene Gono, public health nurse sa Barangay Umapad, nga sa unang adlaw pa lang sa hilanat sa bata, ila na kining i-refer sa City Health Office aron mahatagan og labing daling pagtagad. Ila naman giad one day fever, ila ginota to one day fever, then after a series of days nga repeat dengue test, di pa nang found out nga dengue siya, na naiuban, respiratory problems lang. Gipahibaw ni Umapad Barangay Captain Reb Cortez nga sagad sa mga nagka-dengue mga bata. Gihimo na hinuon sa ilang barangay ang tanang mahimo aron mapugan ang pagkatap ni ini. Mostly mga bata. Ang among nurse, si Ma'am Arlene Guno, sorry siya sa kadapurok na IEC siya. Ipahibaw mga katauhan. Kasagaran sa 58 ka mga kaso sa Barangay Umapad, ana sa Purok Limoncito, Manstil 9. Subay niini, mihangyo si Esterlita Budiit sa Barangay Health Center nga pahigayon og missing operation ng ilang purok. Para makuan gani ang mga kanahang kuan dito sa mga purok, sir. Kay tungod daghan na ang dengue. Ang gihatag ng missing operation ng mga chemical sa Mandaue City Health Office mo'y gigamit aron sa Umapad Barangay Hall sa pagpahigayon sa missing operation. Kauban si Clans Gabutin, Brgy, Balitang Bisdak.